Kasi doon. Madali, malablab ba? Hindi ka malablab na eh. Ito na, be. Lote, grabe yun. Wala ka na, bawa ka na yun eh. Sambot yun. Ablay niya, pre. Hindi ko bawa, ablay, pre. Grabe nagbuo sa sod oy. Grabe, bro, may gamatay. Baho. Pero na ako nga di maligo. Ay! Iwasa yun ko nanay yun eh. Dawag pre. Alam niya may ikaw ano pre? Okra! Nagbutangan ng crispy! Naplanoan. Pasok mo lang yung punta na patawag. Di ba? Ano mo na? Baho, sabi baho. Yabang naman siguro ba? Bupay pag-abot ako. Ako na po rin yung nangangabaho. Nga bago mga ikong ligo. Grabe ho! Kabuksok oy. Di ko na bawa ang baho. Di ko na. Ay, mahuli ay! Naman lagi lumulum lagi oh. Mau siguro na. At ano na magkadawa ko yung ligo-ligo kan? Sayang yung sininay! Buang. Ligo. Kasi doon! Madali, malablab ba? Hindi ka malablab na eh! Ano ka na? Wayo eh! Ano? Kung di mo wan! Ano? Ilas ito. Grabe ug di mo wan, di maligo. Ito na nagdabit ako ng kwarta mo. Mukuha ko daw. Wala na, init pa yun. Babi oh. sabon kay manapon na ang kukuhan. Pagsabot, pagdugol mo. Pagdugol mo, pagsabot mo. Ano? Dala. Di madaay. Dito lang. Batay ka na, magsabot Oh, tayo. bitaw. Ayaw pala, pulos na pong gulmaya. Dugol tang tawid telepono na to. Oh, okay. Ayag, isama na ay. Ay, pala po ba? gamay ba? Unsa may plano? Ayaw gamay. Okra mo ko na. Usam na ba? Okra, atong butangan ng crispy. Para lami, ug humot ang baho. Oh, humot yun no. Baho. Pagka ng crispy, mulay makadag pahumot sa okra. Patay mga itabaho. Karon. Tingnan ko na ito na makaom ng di na baho baga. Humot lagi na, ka na crispy. Na tung tingnan mo. Oh mga Joy! Biasa mo, kay Maranto na be! Baho agad. Thank you! Ato na be. Lote, grabe yun. Wala ka na, bawa ka na yun eh. Asa ka, Joy? Magban me. Ay, para po ba? Oo, tapos buta na ako. Ay, wala ba ako? Oh, shout out lang ko sa Magic 5. Grabe dutag sa kanya niyo, Joy. Oh, kana magpalit na yung okra. Asa mo? Okra. Kuha may palit ng okra kay Di ka Hindi ba, pagdalik, so? Di na mabuot niya. kamot. Kamot yun. Kaya, ablay niya, pre. Hindi ko bawa, ablay, pre. Patay pre, mabuhat ka ng buwas sa okra ron niya pre. Bugnawa eh. Para may ganang okra bro. Hey guys. Thank you. Tara mga Choy. Driver, kaya mo driver. Agaw ni Nancy. Kasi ni Dotas ka rin siya. Promote mo sa iyang kan po. Kanang sa to, Magic 45. Magic 5. Magic 5 day. Grabe nagbuo sa sod oy. Grabe bro, may gamatay. Baho. Prare? Sa kuslingan sa una. Oo. Puro ate man yung lagmit ng dakpan ini. Nagkakpan pala yun, Mr. Bre. Ang ikaw nga, kanalayo sa Barangay Hall. Pero, ang kabalinsan eh. O kung basakpan ta, doon na sa Berting. Atak. Ikaw, pag kuan ha, gusto ka daw nga, para mo pa-check up ka dito, matay din na ginabadaan ng imong baho eh. Ato na yung kay bayan ka doon ng birting. Siya ba mo, dahil ka na violation na nanaw. Abi pa lang. Nagliso lang itang pretong sabon. Mga Choy, tara, magsuko na tag ipo. Sa atong umaokrahan. La. Kung na may kipo rin taon mga choy, sa mga tinanom. May gojo. Oh. Frisco pa yun.
Kapis ako, kapis ko. Para si mga. Kapis ko. Come closer, come closer. Closer. Manglakaw mo sila sa imo ha? Ito siya, baho ko ba? Oo. Basi ikaw sa masapong. Sa Ah! Baho gyud. Tuo. baho ko na boss. Sabay na baho boy. Grabe ning mga ubraha diri mga choy. Grabe ito. Unsa naman ka dyan? Huwag kayo ligo-ligo dyan. Nabaho ng bataan eh. Saldig na po tuwan. Oh, Choy. Oh. Tara ito, Kran. Kisa toy ni dia ganang okra mga choy. Dire lahi ni Noy Erning og iya asawa. Grabe kanag natanan. Sangi ko ganang mga kuano? Tangan. Grabe. Tawag ni Sog. Any kind. Any kind produkto? Yes. Nice guys ah. Dami na bi. Ito tayo lagyan na ngayon. Lagyan na ngayon. Mas ko araw. Layo na kasi Boss Carlo. Kasi ngo mga choy, grabe yung Grabe, hawa to. Manghap ito eh. Ikaw? Boss Carlo. Ang tagayin daw, naglingo-lingo. yaw-yaw na tagiya mga choy kay sigurot ko nung harvest yang okra. Atubang lang ko na taran, atubang. Ang tagiya oh. Magsitol sa dili may mga choy. Magsitol. Maabot ko ng barangay. Yeah, higutom lagi ka sa nayo. Na ba? Higutom. Ay, ginawa na eh kay... Dali, humot ba ko dito? Hindi daw gaog mo ko. Ay, bulo makasa. Pero na ako nga di maligo. Usa? Diwasa yun ko nanay. Bayab. Jay! Magsugod na tag! Marinig sa atong crispy okra! O na, crispy fry! Grabe kondisyon kay Ronoy! Ito, ibutang ang concert! Atong butang ang eggs! Pak! Another eggs naman mga Choy! Pak! Hong sunod, atong timpla ng basik sarap mga Choy! Human mga Choy! Atong butang ang patas mga Choy! Human, may sa atong kadali mga Choy! Mo ni mo kana komersyal ay. Ay, okay na ato rin haulo na atong okra! Isulod sa balde! O mga Choy, magsugod na tao cooking show! Mantika! Ilolo na nato atong kaduhang lanad! Ilolo na nato ang okra! Ating. Luto na nga atong ikaduhang lanad! Ato na rin haulo mga Choy! Ani ay merbuat eh. La, grabe humuta oy. Sarap. Ajoy, ato na sugdan og luto ng atong special sauce. Ilulo na nato ang atong lawas, bombay og ahos, fire. Humali, bikos-bikos sa nato kadali mga toy ha. Bikos-bikos sa nato kadali. Kondisyones kayo ba? Humali, ilulo na ang atong pinaka-favorite vitamins. Tara. Okay. Human, mekos-mekos sa nato kadali mga tiha. Mekos-mekos sa nato kadali. Mekos-mekos. Oh mga Choy, eating na! Wow! Kalami. Murag ka ng tempura eh. Lamiya na oy. Gusto lang ano. Kaon sa niyang punuan eh. Baka ng agi eh!
Kaon mga choy. Ano sa na? Fail akong moment sa kahang ba? Tama Joy. Lah. Slowan. Grabe eh. Oh mga choy! Ready na! Woo! Shout out lang ko ni Philip Romero, Alberto Buhay Jr., Ejelem, Nel Vergara, Bangi Flores, James Gonzalez, og ni Rick Musico. Shout out akong Yadis Impas, kan Jeff Talisik, Idski Pable, Marky Torres, Vince Radores. Og shoutout ko ni Richard Monteroyo og labi na siyang igso nga si GR Monteroyo og si Nicole Monteroyo kisa tong sapay. Si Mike Mandiroyo. Og si Mike Monteroyo. Shout out kong Mami Childi Griw, Ma'am Binky Moro, ni Chin Chan Chu. Shout out kong John Lynn Joy Bisano, o kang Don Romantico. Og shoutout ko ni Ricky Boy Gulisaw. O shout out kong kang John Lloyd Alico, Alicayos. Shout out kong Ruby Vlog, o sa Boss Barbershop, o sa Tambungon Brand, Boss Nanding Agnes, Hiniyos ninyo, si Nining Tabares, Novem Erich Mendoza. Og shoutout ko na sa Cabriana family, labi na si Papa Jose Cabriana og sa iyang inahan nga si Lapindol Cabriana. Shout out kong Alindra Grisel, o kang Yana Dablo. Sa wa pa man shoutout ya, comment lang mo gutro. Wow!